igsoon ko diha ni Kristo maayong udto kaninyong tanan. So karon mga igsoon no, aduna na pugiti ipambito isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So ang atong pag-isgutan karon mga igsoon no, so nasayod kita mga igsoon no karong August 15 karong August 15 mention mo ni ang kapistahan sa atuang ni Birheng Maria mga igsoon no, sa iyang Assumption of Our Lady of Maria mention no. So mo na mention no, ang assumption mention mo na ang pagpasaka sa tuwa kang pagpasaka ni Santa Maria nga gipasaka siya sa Dios mention. So mo kana ato ang atong ipasabot dinhi mga igsoon no. So mo ni yang kapistahan nga gipanghitabo karong adlaw sa atuang diha sa simbahang Katoliko. So dinhi mga igsoon no, gamiton una nato no nga atuang mga sitas nga ginagamit sa mga pinalangga na to nga dili Katoliko no nga posible daw nga tuana sa langit si Santa Maria tungod kay sumala din na sa buhat kapitulo 10 bersikulo 42 mga igsoon no nga wa pa mibalik si Jesus no sa ikaduha nga kahigayon. So mo nabuot pa sabot ni no, wala pa dayon nakaadto sa langit. So atong basahon na mga igsoon para masayran nato no ug makita usab ninyo. So mo ni lang ginagamit mga igsoon no sa buhat kapitulo 10 kay wa pa nibalik si Hesus Kristo no sa ikaduha nga higayon. So posible daw nga wa pa nakasaka. So atong basahon mga igsoon no, ug gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawan ug sa pamamatud nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. So kini maigsoon no, kay wala pa man daw ang paghukom maigsoon no, mo na nga wala pa din nakasaka sa langit. So mo ni lang kasagaran ginagamit maigsoon no. Apan maigsoon no, pag atong pamatud-an dinhi sa balaang kasulatan nga tuwa na gyud si Santa Maria sa langit. Bisan pa magdi na to mabasa nga litra por litra apan masabtan nato nga tuwa na siya sa langit migsuno gipasaka siya sa Dios. So dinhi migsun ang pagtulo ng Katoliko migsuno dili lang sa mabasa sa Biblia migsuno kundi aduna gayoy mga binabao mga kasaysayan nga mga usa encyclopedia ingana migsuno. So atong basahon migsuno ug dili lang kita nga ato nang gibas di sulti nga mga binaba o mga kasaysayan migsuno kundi aduna gyud kitay mabasa dinhi sa balaang kasulatan no. Nehemias kapitulo 8 bersikulo 8. So, nga nagaingon dinhi mihatag sila binaba nga hubad sa balaod sa Dios ug gihatag nila ang kahulugan nini aron sa mga tawo nga makasabot no. So mo na ang pagtulunang sa Katoliko mention aduna gayoy mga binaba no. Wala lang yun nga Bible alone tano nga Biblia lang tanan natong ato ang gituhuan kung dili mabasa di natuan apan diri mention no masabtan nato dinhi sa Nehemias nga nagtudlo sila mention nihatag sila binaba nga hubad. So ilang gipasabot pinaagi sa ilang baba nga pagubad ng no aron din ang mga tao makasabot niya na. So ang kang og kining litra por litra mga igsoon mao kini ang makapatay. So no mo na ingon nga kung mingon sila nga Biblia lang kung dili mabasa sa Biblia mao na hinungdan nga makapatay mga igsoon tungod kay atong mabasa dinhi mga igsoon. So atong basahon dinhi sa 2 Korinto kapitulo 3 bersikulo 6 mga igsoon no. So atong basahon dinhi nga nagaingon din kay siya ang nagimo kanamong takos nga pagalagad sa bagong kasabutan. Kining bagong kasabutan dili balaod niya sinulat kun dili iya sa espiritu. No, ang sinulat nga balaod nagpahamtang sa kamatayon apan ang espiritu naghatag sa kinabuhi. Sumo na migsuno. So kaning mga sinulat nga kung dili na mosulat migsuno dili na nato tuhuan sumo na makapatay kini migsuno dili literal nga mamatay ka kung dili mamatay ang imong espiritu sa moabot nga panahon migsuno nga kitang tanan mga mata migtuad diha nato diha na to sa mga nagtuon niya nga litra por litra mission diha sila makahiagom sa silot sa Dios no ang kamatayon nga ang espiritu dito maalaot sa imperno mission no. So dinhi nga punto mission no matud nato ganina no nga si Santa Maria to gipasaka sa Dios. So dili man nato mabasa litra por litra apan masabtan nato nga si Santa Maria mission no ang inahan sa Dios tuwa na sa langit. So atong basahon mission no diri sa gipadayag. So gipadayag kapitulo 12 bersikulo 1, 2 ug 5 mention no. So atong basahon. So atong i-highlights para mas maklaro no. So unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadon didto sa langit usa ka babae nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan ug gikoronahan siya 12 ka bituon. Apit na siya manganak ug nagtiyabaw na sa kasakit. So sa 5 mga igsoon nga nagaingon dinhi unya gianak sa babae ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga hingpit kaayo apan gisakmit ang bata o gidala ngadto sa Dios ug sa iyang trono. So kinsa may nanganak
dinhi sa kalibutan maigsoon nga ang iyang gianak nga maghari sa kalibutan. Di ba? Si Santa Maria maigsoon, no? Si Santa Maria ang iyang gianak si Hesukristo. So mao ni maigsoon, no? nga kini nga bayhana maigsoon, no? Kung kani si Santa Maria nga tuwa na gayud sa langit tungod kay kung atong masabtan diri maigsoon, walay lain nga walay babae nga dinhi sa kalibutan nga gianak niya ang usa ka batang lalaki nga maoy maghari sa kalibutan kundili si Santa Maria maigsoon. So mao na ang punto maigsoon nga si Santa Maria gipasaka na sa Dios dito sa langit maigsoon, lawas ug kalag. And then di maigsoon, atong isa-isahon ni nga ang Dios aduna na siya mga pinili nga katawan nga gipasaka na usab sa langit, no? Kung katoy lang gigamit nga sitas maigsoon nga atong wala pay nakasaka dito sa langit tungod kay wala pay paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay maigsoon. So kato may gison kato nga punto maigsoon is mao to ang gitawag nga final judgment mga igsoon, no? So dinhi maigsoon, no? Dinhi atong basahon dinhi sa ah, Genesis kapitulo 5. So atong basahon mga igsoon, no? Nga aduna na gipasaka sa langit ang Dios mga igsoon, no? So Genesis kapitulo 5 bersikulo 22 nga og hangtod sa 24. Nga nagaingon dinhi, human matawo si Metusela si Enoch nagkinabuhi nga matinumanon sa Dios sulod sa lain 300 ka tuig nga ug nakaliwat siya uban mga anak. Miabot ang iyang panuigon sa 365. Nagtinumanon siya sa Dios sa tibuok, no? Sa tibuok niyang ato basama yun. Nagtinumanon siya sa Dios sa tibuok niyang kinabuhi unya wala na siya ikita kay gikuha man siya sa Dios. So mo na migso, no? Si Enoch tungod kay magtinumanon siya sa Dios bisan gikuha na siya sa Dios, wala na siya ikita. Buti pasabot tuwa na siya sa langit usab, no? Ug nausab dinhi sa ikaduhang hari mga igsoon, no? So ikaduhang hari kapitulo 2 bersikulo 11 ug 12 mga igsoon, no? So atong basahon no na ni tulo ni ka portion mga igsoon nga nanay gipasaka o gikuha sa Dios, no? So atong basahon mga igsoon, no? Sa 11 samtang nagpadayon sila paglakaw ug nagsultihanay sa kalit usa ka karaway nga kalayo nga giguyod og mga kabayo nga kalayo usab pag mipatiwala kanila og gibayaw si Elias ngadto sa langit pinaagi sa usa ka limpulos. Nakakita nini si Eliseo og misinggit siya, amahan ko ani ang mga karaway ug mga kabalyero sa Israel ug wala na dayon niya makita si Elias unya gikuha niya ang iyang bisti ug gigigisi niya kini og duha ka bahin aron pagpakita sa kasubo. Sumo na migson, no? Si Elias gikuha usab sa Dios migson, no? Pinaagi sa kabayo nga nagkalayo mga sa karwahe. So mo na mga punto mga so nagayoy nakaabot sa langit mga igsoon. And then dinhi mga igsoon, no, basahon usab nato dinhi sa nya ipasabot nato na nga mga kana nga tulo nga bersikulo mga igsoon, nga aduna nagyoy gikuha ang Dios mga igsoon, no. So dinhi mga igsoon, no, duha ka propeta gikuha usab sa Dios, no, gipasaka sa Dios. So gipadayag 11 bersikulo 9 mga igsoon, 9, 10 og 12 mga igsoon. So atong i-highlights. Ni mga igsoon, no. So nga nagingon ni sulod sa tulo ka adlaw ug tunga ang katawan sa nagkalain-laing nasod banay o pinulungan mutan-aw sa ilang mga haya ug dili kini nila ipalubong. Malipay ang katawan sa kalibutan tungod sa kamatayon niining duha ka saksi sa ulogon nila kini pinaagi sa paghinatagay og sa mga gasa ug ipaantos man pagayo ang katawan niadtong duha ka propeta. So sa 12 mga igsoon, no? So unya nadungog sa duha ka propeta ug nisinggit gikan sa langit nga nagingon, saka kamo ngari ug mikayab sila ngadto sa langit kay sakay sa mga panganod samtang nagtan-aw kanila ang ilang mga kaaway. So kini nga punto migsunod tulo si Enoch, si Elias ug kining duha ka propeta gipasaka sa Dios didto sa langit migsunod. So kini nga punto migsunod dili ni matawag na to og final judgment nga dili kani sumpaki dito sa buhat kapitulo 10, no, nga wala pay nakasaka dito tungod kay kana nga punto migsunod final judgment kana nga pasabot dina sa buhat kapitulo 10 kini migsunod, no. Ug kana migsunod kining tulo o kining upat ka personahe migsunod nga pinili sa Dios. So mga piniling katawan sa Dios migsunod. Si Santa Maria migsunod usa-usab ka pinili sa Dios. And then unsa pa ka, no, kung ikaw ang inahan, kung ikaw anak migsunod, no, nga tag-iya sa langit, imo kang inahan dili ka nimo pasakaon sa langit nga ang mga ang higala nimo o mga pinili nimong katawan imo na ganing pasaka sa langit. So unsa pa ka ang imong mismong inahan, dili pa ka nimo nga pasakaon sa langit nga pinili usab si Santa Maria sa atong Dios, no.
nga aron diin nga nakatabang siya sa nakatabang siya sa atong kaluwasan migsuno. So mao na nga ang punto migsuno nga si Santa Maria ug nabasa nato dito sa gipadayag nga wala man nato nabasa litra por litra po na sabtan nato nga tuwa na si Santa Maria dito sa langit migsuno. And then kanang gitawag nato mention nga di na usab sa gipadayag kapitulo 6 9 mention nga aduna na gyud na langit una hukman na. So atong basahon usab mga igsoon. So gipadayag kapitulo 6 bersikulo 9. So, nga nagaingon di unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo sa na ug nakita ko sa ilalom ang alaran ang mga kalag niadtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa ilang pagkatinumanon sa pagsaksi. So kini megsuno gitangtang nila ang kuan dito sa nating karnero mensuno nga ikalimang silyo ug nakita nila tong mga kalag nga mga matinumanon sa Dios mensuno so naa na ditoy na hilangit mga igsuno tungod kana mo kana nga mga nahukman na mga igsuno kanang individual judgment kanang individual judgment mga igsuno sumala din na sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 27 nga ang matag usa kanato no so mamatay kita matag usa and then diya sumala diya sa Hebreo 9:27 nga hukman kita sa Dios mo na individual judgment mensuno katong buhat 10:42 mensuno mo katuang final judgment mga igsoon. So mo kana mensuno ang ato ang pagpadayag dinhi ug pagpaambit sa pulong nang hinaut kita nga unta aduna kamoy gamay pagtulunan nakatunan mahitungod sa pulong sa Dios. Ug kini atong topic mensuno atong gipamutod-an nga si Santa Maria gipasaka na sa langit. Mo na kana ang iyang kapistahan karon sa Assumption no Our Lady of Assumption mga igsoon. So mao na kato igsoon ug nanginaut kita nga unta aduna kamoy gamay pagtulunan nakatunan mahitungod sa pulong sa Dios ug pagtulunan ng isip katoliko ug sublihan ko pag-usab mayong hapon kaning tanan ug dalay ng Dios. God bless.